taglag to sa mga mutambong anak. Kaya radyo man dong, naka-schedule di ay si PBBM karong adlaw nakagahapon April 1 sa Cotabato City. Oy, Cotabato? Sa Cotabato pa yun nga Duterte country ng lugar. Radyo man dong, pero wala sa naka-attend. Naka-schedule lang siya, radyo man dong, dito sa Cotabato City, pero wala ni attend. And naa siya schedule radyo man dong sa kining senatorial slate for campaign rally sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas karong April 5 sa Jensen Pagdoldoles. Oh, dito sa Jensen. Oo, dito ilah ni Manny Pacquiao ug ni Acharon, Pedro Acharon nga nipirma sa impeachment ni Sara. Congress ba na Acharon? Ni Agtong ni Aging Simana, ang birthday ni FPRRD, ang Jensen pod nagtapok pod radyo mandong gani sa birthday ni FPRRD para magpakita og suporta makauli ang presidente din presidente ng Pilipinas. Gawas radyo mandong sa April 5 sa Jensen. Wato pod sa Kidapawan City. Kidapawan. Dagdag pod baya ang supporters sa Duterte. Mao gani kuyaw ka itong ilang kanabitang unity ride sa Kidapawan, di sad basta-basta perti pong daghana. Na ay ang schedule po diya dito sa Kidapawan Kadjumandong na ay groundbreaking ceremony sa usa ka infrastructure pod sa Coronadal City, South Cotabato. Di ay nada siya project. Okay. Sabi ko na magpangutan na Kadjumandong. Nada project si PBBM. Nasa project Kadjumandong. Nada. Ang project nga moadto sa infrastructure project sa Coronadal City. Groundbreaking ceremony Kadjumandong. Muna gitaguptan sa netizens karon gumikan kay anak pa sila. Uy, naapagiday na siya naong ikatubag. Sumala sa netizens ha. Naapa daw sa naong ika-atubag. Dili sa Mindanao. Uy, ato ba ng presidente naong sa mampud mo? Presidente pa man gyapon nato na si Presidente Bongbong Marcos. Napagyapon na siya katungod nga mo duaw nato dinhi. Bisa patuod ba dya kasama nga inigduawon ta niya dinhi lain man aday no kana ikaw na nakatry na ka anaday ba? Muduaw ka dito bitaw sa imong mga lugar nga bitaw na kay mga parente na kay mga higala nga dugay ka ikaw bitaw nakaadto dito. Di ba? Warm kay welcome si Buaday kana halos mahagop day na. Pero si PBBM inigbubisita diri mo tanaw lagi ang tao pero gabugtok. Bana gabugtok ba niya agtang bitaw kakudot ang agtang na ano dito